Hi guys. Naman namin kalibang. Namin kalibang guys. Ano Chok, nalapok na sa Chok. So karon guys, naami diri sa board kay mag-shooting ni Butchok. Ha? Nindot kayo view diri. Ari may mag-cover may magkanta. No, tel. Kalapok. Pero sige lang. Padayon lang gyapon. Bisang mao tang ulan. Mao tang panahon. Pwede arar ta Choko. Nila na ta matug babaw. Babaw. Mato pa dami ko sa babaw. Uy. Magtiniil kay lapo kayo. Di matabang. Panghuwat da Chok. Mo na ang partner karon. Kaya ang mga partner nawa na diri. Mo lang si Idol Butchok na ang uban. Larga na pagod dabaw. Oh, biyaan na di pagkuhan eh. So, hapit na tamabot. Tara. Mo na siya ang bod. Tara. Nakabot yan. Pero gawan. Angat guys. Napot na gid mi diri sa bot pero mo lagi na naguwan man. Nasa mi diri sa ilawom kahoy kay napasilong. Kay kusog yung uwan. Ning kusog ang uwan. Chok, okay ra ta da Chok. Okay ra kayo. So ari sa mi karon diri guys kay magpasilong ra mi pero nawatil. Askang lapuka kayo ngadto. Na? Adto pa ka Idol Butchok okay. Wadto si Janon sa. Chok. Nah, lapok-lapok yapon. Alupok-lapok na gyud. Oh, karon guys kay yamo na may uwan. So magpadayon na mi sa among buhaton. Hi guys. Naman namin kalibang. Namin kalibang guys. Bitaw kanang nagpaway mi ato kay naguwan man. So karon magpadayon na mi. Mangita mi pwesto asa mi dapitan eh. Tanaw view, nindot kayo. Adto mi dito sa unahan kay nindot kayo ang view ngadto. Okay ra kada Chok? Okay pa sa ulit ni. Oh. Makaya pa ba? Wa ka hangat ta? Ako gihangat nako. Nawa guys, mao ni ang nindot diri dapita. Mao ni ang iyang view. Dah. Ada pa bayan dito. View kayo. Sa boat. Boat itang na. Boat. First time ganyan. Mag-shooting ni Butchok ni Ronald Kutayan. Mga ko partner karon. Nami dire kay arin mag-shooting. Kay hindi ko lugar are. Karon guys, padong na may uli, nahuman na may shooting ni Ronald Kutayan. Kutayan. Oh, Kutayan ta no? Kutayan. Balik na po may kalapo ka na eh. Lapok kayo. Idol Ron. Tapok. Uy, hapit. So, mao na lang to guys. Bye-bye. Bye. Bye-bye.